Mayong adlaw kaninyong tanan na nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suluran. Itago lang ko ninyo sa pangalan nga Darwin. Hingkod ang pangidaron. My girlfriend. Og 1 year na mi. Itago lang sab ang akong address. Punto legal kining akong suluran. Kabahin kini sa sitwasyon namo sa akong uyab. Minyo maguni siya og single mom. Aron iyong isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magmenyo pa ba ka, Darwin? Ha? Unsa ka na pong tanaha, ma? Ay mula pas naman gud kas kalendaryo sunod to igdong. Unya wa pa mangyud ka magmenyo. Kana sa man di ay tahan ka magmenyo oy. Unya matahoran na ka. Di ka makamao mo explicar og babae, no? Bida po nang di ka maumusplikar pa, eh. Oya, nga nung hangtod karon, wa pa magyud kay gipaila-ila namong uyab. So kada to katapusan nimong uyab, nga dugay naman mong nagbuwag. Mga tuig naman kapin. Aw, pag matuod lang yun na pa, nga makamao kong musplikar babae. Yamat, Oo, kinamagod ko'y napuli dayo na itong lasa kong uyab. Unya, tuig na sad meron. Oy, kun mao, asan naman na dong? Kun mao nang nakauyab na day-dayon kahuman ninyo og buwag ni Lizelle sa miaging toeg. Asan naman? Akuan, ma. Ganang, dili pa siya ready nga makigilaila ninyo. Kay? Tengan naman. mawaw siya. Hiwi siyag naong. Kapiha sa di mo pa, eh. Di sad pa, uy. Mao day ni siyang usahay. Di mauli dinis ato, Gardo. Adto day siguro ni siya sa iyang uyab. Bitaw, ma. Da, Jesus Maria Josep. Nidog ka na ng imong uyab. Agoy, nagisingisi bayas darwe. Kay hipat yan kas pamilyaan na in taon do. Dadaan na din heha o ipaila-ila na mo. Kay ipakasal mo na mo. Ha? Kinsa nang babayhan na ha? Kinsa? Huh? Mao namin. Gusto kang ma-meet sa akong parents? Ibawbi ka sa kong status, Darwin, ha? Mao lagi. Oh, pasabdo na nato nga akong mga ginikanan ko. Ug madawat ka ko nila. Nga minyo ug may usa ka anak man ko. Wala sila'y mahimo si mama papa. Kita man ang nabinalay, main. Ingon baya ka, ha? Nga mga relihiyoso ka ng mga ginikanan nimo. Bas ano niya, dili sila magkadawat na ako. Kung mahibaw sa kong status nga minyo di ay ko. Pero buwag daw mo si mong bana, di ba? Ug dugay na. Ug may mga ebidensya ka nga unang may lain ang imong bana. Dili paghihapon na madawat sa mga tao nga mga conservative. Sama sa mga kinikanan. Main, dili sila makabuot na ako. Kay ikaw ang akong kimahal. Ipaila-ila ti kanila. Madawat ka man nila o dili. Dili lagi ko, Darwin. Dili ko. Main. Oh, asa naman ang imong uyab nga wa pa mangyud nimo ipaila-ila na mo ha, Darwin? Di ba nga karon man to nga imong giingon nga imong ipaila-ila na mo? Kuan ma. Madlok siyang makikatubang ninyo. Kay basin og dili ko siya madawat. Kung kinsay imong gihigugma anak, andam kaming mudawat og mahalon sad namo sama sa pagigugma nimo niya. Bisan pa ba? Kung minyo na siya. Unsay ngan? May bana na ka ng imong uyab. Recorded by X Thunder Gaming. Lisod ipasabot. Kung anong sa kadagang single sa kalibutan, si Main pa yun ang akong gusto. Ang akong gigugma. Na usa ka minyo o kasado pa siyang bana. Pero diyang nagkita mi, 7 years na silang buwag siyang bana. O karon, 8 years na nga wa na sila communication. O wa na siya balita
kung hain na kini uban siyang laing kaipon. Unya, Ah, what's your name? Trisha, How old are you? I'm 7 years old. Nag-eskwela na di aning bata adong, Darwin. yes ma. Ako bitaw usahay ang muhatod niya sa eskwelahan. Mo nang permi kong musayos trabaho. Ato sa ko ni Mama Tito Darwin ha. Ma'am? Lula, Ha? Ma, gikan karon. Lula na itawag ni mo nako inday ha. Onya, maglulo na sad ka sa papa ni Tito ni mo Darwin. Yes, Lula. Ay, Ato sa ko ni Mami nako. smart nga pagkabata. Oy, ano nakaantos gud kapag usa ka tuig nga gitago man na nimo sila, Darwin. but mong pasabot ma. Dong, nahibaw kong sayop. Pero luoy sad ang kahimtang ni Maine. Sa hira bagod nga usasab ko ka babay. Mo ni una na akong gibatik ang main ma. Kaluoy. Hangtod nga, na-fall na gid ko niya. Pero si papa nimo, dili ko sure nga makadawat si papa nimo ini dong. Ibaw baya ka ha, lay minister nas papa nimo sa simbahan din sa ato. Masabitan na among gipanagan ni main mga bapailan ninyo. Pero pasabto na to si papa nimo anadong. Sabutan ta kini kun unsa may atong mahimo sa inyong sitwasyon karon ni Min. Salamat ma. Lisod dawaton, Darwin. Pa, Nailahan ko sa simbahan. Og daghan ang kaila ko mga pare ug madre ug mga relihiyoso. Ilado ko sa simbahan. Unsa na malay ikasulti nila bahin ini. Do, Ha? kinahanglan bago di ay natong ipanabi nga mauna. Nakita man sad nato, good, nga suod na sa atong anak ang bata. Ingon man si Maine ug ang iyang anak, dili raman na sila mailan siguro sa mga mata sa mga tao, nga dili gyud sila tinuod ng pamilya. Og sa mga mata sa Diyos, dili ta makalimbong ni ana, bigila. Kinahanglang mangita tagpaagi nga makasal sila. pa. Nalipay ko nga nakasabot ra ang ako maginikanan sa sitwasyon namo ni Maine. Pero lisod pagyapon hunaw-naon nga naa pa ang guilt nga wa pa gyud mi makasal sa akong GF. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Minyo ang akong girlfriend. Og 8 years na silang nagbuwag siyang bana nga unang nagbinuang niya uban sa laing babae. Kung magpaanal sila, kinsa nila ang mo-file? Ikaduhang pangutana. Sa ilang sitwasyon nga 8 years kapin na nga nagbuwag o may lain ang kaipon ang iyang bana, mas dali ra ba unya ang pagprocess sa ilang annulment? Unsaon? Ikatulong pangutana. Unsaon nga mas papadali ang among pagpakasal? Mindas wa pa kaayoy nahibaw sa palibot namo nga minyo ang akong GF. Konserbative manggod ang among pamilya. Ikaupat ug katapusang pangutana. May anak sila siyang bana nga 7 years old na karon. Pwede bang mapausab ang apelyido ngadto na sa akong apelyido? Mas dali ba kung buhaton ni human sa among kasal? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Darwin. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog today my golden voice charos. Akong tingog ang inyohang mapaminaw karong adlaw kay punto legal man ang atong pagahisgutan og ako usa ka lisensyado nga abogada di lagi ko musulti unsa kun tuiga kay inyo masakpan pila kong edad bitaw ayaw lang kay trying to be young man ta young at heart feeling young
lang, no? Ang ato ang ato ang letter sender legal man ang iyang problema, ato ang drama na paminaw. So ako'y mohatag ninyog tambag og tubag sa mga pangutana sa ato ang letter sender for today. Pero sa mga punto medical nga mga pangutana, naagyod si Dr. Obra nga andam nga mo tambag og mo hatag og tambag sa inyong mga pangutanang medical. Dr. Obra is a licensed medical doctor and is a medical practitioner also dinhi sa Cebu. Sama nako licensed pod nga abogada, so ayaw na mo pagduha-duha, ipadada yun inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad nato ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. No guys, kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw karong adlaw? Hinaut unta nga wa ta mag-alboroto today, wa ta gisapot o gisapot mangganita, ay smile na lang sabi og naglagotas ato ang kapikas, naglagotas atong anak kay tapulan, naglagotas atong silingan, naglagotas atong office mate, naglagota kay nakibawtang gilibak dita sa atong amigang nakautang nato nga way puangod, may lang atubangan unya di ay to manlibak di ay nato, ay sagdi lang, smile lang gihapon ta mga sukintig paminaw. Ug naay naningil sa utang unya wa pa ta naswelduhan, ay sagdi lang, lablab lang gihapon na ni kasulbaran ang tanan. Okay? Letter sender karong adlaw, tawgon nato sa pangalan nga si Darwin. Si Darwin, 30 years old. Hingkod ang pangidaron, my girlfriend, 1 year pa sila. No? Di lang po niya ipasulti ang iyahang address. Kabahin kini sa sitwasyon nila siyang uyab. Minyo manggod ang girl. Minyo manggod ni siya, unya single mom. So muna iyahang mga pangutana kabahin sa ilahang relasyon, kay of course wala gyud nag-uyon ang iyang mga ginikanan, no, na sinati gyud, no, nga iyahang ginikanan pero nisabot lang sa ilahang sitwasyon ni Maine, pero lisod gihapon hunahunaon nga ang guilt pagyud ba nga wala pagyud sila makasal sa iyahang girlfriend. So unay niyang mga pangutana guys, minyo manggod ang iyahang girlfriend. 8 years na silang nagbuwag sa iyahang bana nga mo'y unang nagbinuang niya uban sa laing babay. Kung magpaanal sila, kinsa man ang mo-file, either nila pwede imuhang kapuyo para mahuman na, or pwede po ang iyahang bana, either nila can file nullity of marriage, no? Basta kompleto lang ang mga dokumento, mga requirements sa pag-file. Nara nila, ako para nako mas naamantay grounds, mas dali, no? Kita na lang kasi si nagbinuang, no? Unya pagasto para dili na lang pud siya mabalda. Ikaduhang pangutana, sa ilang sitwasyon nga 8 years na kapin nga nagbuwag, wa may laing kaiwal og may laing kaipon na iyahang bana. Mas dali ra ba ang pag-process sa ilahang annulment unsaon? Di jud ko moingon og dali. Akong pasabot, gusto ipasabot na mas naatay solid nga basihan nga mag-grant ang annulment. Murang mas hayag-hayag ang future nga mas single si Maine unya maminyo mo kaysa sa kay 8 years naman dugay na irreconcilable na gyud, wa sad gyud siya kabuhat sa iyang mga obligasyon kay naamay lain and the like, no? Mas tayo na to ma-prove ang iyahang psychological incapacity. Okay? Pero mo go through ra gyud siya, wa gyud manay skip nga process maski pa og naay basihan, maski pagdugay na. It still goes through the process. If you ask me unsa kadugaya, mga 1-2 years gyud na, guys. Ha? Kung agi gyud saktong proseso, nga di sa tamo agi saktong proseso oy. Ikatulong pangutana, unsaon nga mas mapadali ang among pagpakasal mintras wala pa kaayoy na hibaw sa palibot namo nga minyo ang ako ang girlfriend. Conservative man gud ang akong pamilya. Of course, makasabot sa imong ginikanan. May gani ang imuhang parents are very very supportive of you. Swerte ka. Swerte po ni May nimo buyag. Kinahanglan yun nga mo file og annulment. Unya-unya una ninyo dili gyud mo magkasal. So you have to go now mo adto mo abogado, no, magpatabang mo, magpa-refer mo for a psychologist kinsay mga magkuha na mo sa mga requirements like marriage certificate niya para pod ma-file na gyud pod. Kay kung di na ninyo sugdan, di gyud na mahuman. Di na mahuman, di man pud mo maminyo. Okay? So, you better start now. Find a lawyer. Asa man taga-asa man kadapita, Darwin. Let me see. Where do you live? Wa man ka musulti og taga-asa sa kauy.
But I'm sure no there's a law office, lawyer di adapita sa inyo nga makatabang og tambag nimo og makahatag og serbisyo para maka-file mo sa annulment in court, no? Naa sila yung ikatapusang pangutana, may anak sila sa iyang bana nga 7 years old na karon. Pwede bang mapausab ang iyang apelyido ngadto sa akong apelyido? Mas dali ba kung buhaton ni human sa among kasal? Yes. One problem at a time, Darwin. Ang una natong buhaton is magpaanalta para makasal mo. Inigkakasal na ninyo, I will suggest that you will have to go through the process of an adoption sa bata para mahimo ng hingkod nga anak nimo ang bata ug makadala na sa imong apelyido. Kay di man na siya makada sa imong apelyido ug di nimo i-adopt. Di man na pwede mapausab lang. Okay? So, you will have to go through the process of adoption. But like I said, unahon sa nato ang annulment, wedding bells, and then adoption. Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.